pagkaon. Ayo. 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 Isa meron. Dong, naray ng pagkaon dong. Naray kanon, napoy luto, napoy kukukan. Ito na nawari dong ha. Mulit na ko. Ay, salamat. Makakaon na dyan ko. Nomor bagtak lamok. Nak, kinsa to ni ayo? Ay, katurang mga tagpagkaon pa. Ano ka talang nagpagkan mayo ako na lang. Berti na, guys. Ay, maayo ko dahil na birthday mong hatag. Taon, taron. Anak yun. Uta. Hinatag ko ni daw. Ilamig mi sa bawa ni. Lame kayo. Ay, kalikan ko no. Usa pa man dyan lang gigatag di ay. Kalikan da. Mora. Wala lain. Sa bawa naman ko. Nalagi di ko kukukran sa to. Ano kita? Ay. Oh, kanto, giyakag kita. Ako to tong iton. Ha? Paginis ang tubig dito daw. Kanto. Sige, sige. Di paginis dito. A few moments later. Hey, you gotta me anything to be good. Nak, buka lang ini, Nek. Wala pag yun pa. A few minutes later. Tayo sira puno ng balay, oy. Gwapo man sa ta. Gwapo man sa ta. Buka na daw? Oh, buka na pa. Ano dito plato? Plato dito. Sige pa. Kuha ko. Ay, kainit. Yeah, pray na daw. Gatas, oh. Boleh ko sa ay. Ano ni? Uy, Ano kayo? ay ako ni gatas di ay. What? Yeah, ito yung pure brand. Apa yung iwan? Oh, yun. Ay, ito ko lang naman para maayo na po. Okay kayo. Ato ni basura. Eh, gamay no. Gamay na magkayo. Yatay ko nila ba ng gamaya? Mau dito gumaya sa pang bata na ba? Hindi ko nagyata. Ubot. What? Masuk ko. Wala na gininit to. Oh, sige Di daw. ba jutay na ni gatas? Oh. Ayaw na. Ugaw na. Ah, sige, sorry lang. Ayaw na na. Huwari. Huwagan. Huwari. Sige, sige. Ikaw na rin. Masuk ka dyan. Sige, sige, ano, makadagay. Sige, sige, okay na daw. Ano na gana gatas na dahil? Uwas na. Balik jutay, di ba? Tamis pa ni kayo na. Ah, okay na siya. Wala na, wala na. Hindi ka rin ininit to, eh. Wala na. Ay, di rin, di ko na siya. Oh, sige ka to. What? Okay na na. Sige, sige. Huwari, huwari. Huwari to, okay. Lamit na na siya daw. Dami ni. Lame kayo. Wala, panagkulaan pa. Ah, si. Uy, dagay. Di ba pala ko tayo kape? Para gatas, eh. Ate, ako na ba eh. Kaya na ba nagkita Kasi mo? mo na kape na may glutis white. What? Ay, ako sa ring ulit daw. Ay, ako na na, no? Oh, sige. Wala sa itong punagamay. Sige daw. Nya, nakuni po. Gatas. Gatas. Sabi ko. Ano na yung istoryahan daw? Ay, doon eh. Tubig, tubig. Ah, sige, ininit tubig. Ay, oo. Tubig na noon. O, kalala. Ako na yung ulit daw. O, yun na. Sige. Ay, ba, oy. Pasok pa yung ko. Ilang sa tubig kayo na? Sige, kaunter na ni Banag. What? Tatutas, Ba? tatas. Sige, dalat niyo. Tapi, Dalat. ay ako. Oh, sige, sige. Dati, Ganuta kayo di sunod. dali, eh. ganaw tayo. Sige, dalat niyo daw. Nya, brand out, yun. Mau lagi? Iwag na ganit ang flashlight. Ano, ha?
Ay, lami, aragyan natin. Kawan natin ng luto ni tatay, be. Lami? Wow. Kalami. Isa deh kata kan dong, lami yang lagi pagka. Kat. Ay, kat na naman eh. Saling, kaya naman ka pa ng kato kay. Ah, silingan na to dia. Lami ya sa? Iya, gwapa ka dito. Hindi mo natin maintindihan. Oh, lah, magkatagalog mo tayo magkakaon ini. Ya, oo. Sakit anip ah. Ako nagkatuna-tuna ko. Ayuan eh. Ay, sorry. Isobras araga nato. Ay, ato sa ay nga. Kay, ay, ato sa ning kanang gamay. Ah, ya. Kani dong, ang jari ulit. Kani dong, ugma ni sa pamahaw na to. Ay, pamahaw na to ni. Kani siya, ugma sa paniod to. Kani siya, patisram ni suka o kaning sibuyas o kaning klamonse. Yan ang gabi. Kani siya dong, kay ugma nato na. Ay, dong, ugma ka na dong. Yung maiinom natin. Kailan yung Coco Crunch ay magkatagalan yung tagamay. Una. Oy. Ay, kukan ito na kuya. My heart just freezes. You're so cold.